Bihan ng Eugenio eh. Mura magdato kay manulti. Ano masyag nakaminos na to? Maugid. Kaya na lang kat. Tana lang kot. Anak mo gina kay nakasandig mas pader. Oo, siguro siya ka ng pader nga yung gisandigan. Di na mo gabok. Nagsalig na siya nga. Kaya may kitila ni Eusebio. Oo, nang pagpakadato. Lagi? Mura mag-ubos kaya yung pagtanaw na to. Di pala na siya amahan sa akong gihigugma eh. Magtinubagay kaming duha. Angay, kikang magpaupos mon. Ikaminyoon na rabak ang floor. Ostogi ka bon. Pero asaram na siya ba? Masawa kaya na ko si Flor. Manimaw, sige ko. Kaway na dabihan na imong sinultian. Malimaos ka? Nga imo na ba unya ng maugangan? Magunsa na lang. Sige, magsumbagay. Kalagot kay good. Iya ko gisigahan siyang mata. Nagsigang mata kay buhi pa man. Sabi ka, mailog lang god. Ano, magyud na ba? Unsa mo pagkalampo sana? Ninguha ra ba ka ni Flor? Magsige na lang unya mag-away ni Eugensio. Bon, di mo gi asinan ang buwan bon. Yabag ka? Tingali bag ko ang stimpla ba? Tilawi ko no. Bitaw, awa lang niya. Makabawas gani ko niyap. Walay arang nako. Bawas. Ayaw lagi ana. Ayaw mo bawas ka. Unsa man imong pagbawas? Aw. Di niya ko na siya pagkuguson siyang umaabot nga apo. Awa niya. Ako maglagot niya. Unsa mo ka? Apuhan? Imong ilayo sa iyang apo? Kilawi oh. Bigay tabi. Ingon ba kag parat? Ako magyunta ng tuwahon. Ya buwad man. Sakto na na eh. Kuha nga kasin gamay. Saon man tana. Hilas mo kay manulti. Awa niya lagi. Silutan ko na siya ba? Silutan. Lain na gud nimo. Silutan ko na siya. Di na ko siya pagkuguson sa akong anak. Di na ko siya pagakson. Labaw to sa tanan. Di na ko paluluhon ang akong anak niya eh. Ayaw lagi ana. Bati na nga kinaiyaha eh. Mo na silot sa mga ugangan nga mapahitason kay masulti. Ug labaw sa tanan, di na gyud ko magtatay niya gyud. Ya kung di ka magtatay niya, yung sa may mo itawag niya. Apit na ba na nimo ma... Okay. Sure. Mahugangan. Aw, magkumparin lang nito ha. Pwede ay. Kumparin mo ito ay sa gudawn, tatay gudawn. Manawag ka niya, pre. Oh, pre, pre, ang baboy tre, musta pre? Ano ra ko? Kumpari ng mundo ha. Kumparin mo ito ha. Ako, Mawag, hindi mo eh. tuwahan ng buhara oy. Parat kayo? Ang na tayo. Na. Kaon na day. Yes! Kaon na. Ayo. May Densyo. Noy, Toy. Sa ato. gisugo ko ni Sir Marlon noy. Mo ba? Ano may problema? Si Mamamparing ba? Oo, ganun. O pare siyang pauli? Umot lang. Wala po ko sa'yo lang siyang kahimtang ron. Anong day? Si Sir Marlon ba? Nagdodam ko na ng bunig ni Simon. Nga maunay ka pugong-pugo ni Mamamparing para di mo pauli. Ano pong ni Sir Marlon? Oh, nagdodam si Sira ng Mamamparing. Nga maunay ka sugo ni Simon ug ni Buni. Nga pakuyugan silin para di siya kalugar. Ngunong bababago taon sila ng Sir Marlon sa kikamyan sila? Nga unsam sa mahimo nila? Kung maibog si Marlon sa akong anak. Nga siyang paring, unsam sa mahimo sa niya? Maunay ang pangagpas. Ang gusto ko na ni Sir Marlon. Nga nakana si Mamamparing ug si Isidro. Muli na nga to si ila. Kaya mao magkukuno na ikadag samok anhi. Sura, pangilin ng mga paring. Puro ko na ito agawon ko.
Nawa sa tay kapiskaran nga nagsamok-samok na si Mamparo dire. Ikaw sad mahasol ka ako, mahasol mas ako. Pareha ko tan duha ako. Sugo-sugo lang tanan duha kung unsay ilang mga problema. Kitam sa sugo na ni eh. Dito ka makaya magsulti anan oy. Samtang ko ako naman sa imong ituod oy. Siya gud mismo si Sir Marlon. May musulti ana. Unsa man? Hay naman yung pagkahod. Kita mo yung ituod. Samtang Sura ni. Saan ka pagsulti na to Sir Marlon ani? Ingna si Sir Marlon nga siya gid mismo musulti ni Ma'am Paring. Naog di ko na ko kasulti. Ako ko ni pasultiun nga to siyang papa nga to sa La Libertad. Sus. Kung saan ka na ko pagsulti si Senyor Sibio ani no? Anong kita pa kaha? Nga naam ta na siya goy anak. Kung makita sa mamamparing, siya mo yang mo sulti anak. Dili kita. Mo na diha. Ay tabi ni Sir oy. May payatuon lang na mo dito. Nasultihan mo si Senyor Sibio. Bayan na ng problema nila. Wow, ako lang yun ang katuon. Anong taon kita mo tayo ng itutuod eh? Kung sa ilang mga problema. Pagkapait ng kinabuhi. Ano eh? Ay, tayo niya. Aray lang ko na eh. Mga tumipingkir eh. Ayos na po, guys. Aray lang ko na eh. Mari, nakakita mismo ito eh. Isugo ko siya ni Marlon na pag-isultihan si Tiyo ni Musibyo. Unya, unsa may kabalakan ta? Di ba? Ang ako mapataka to siya tabi. Magpataka siya tabi aron magkagubot mi. Oh, wata may baho pa rin. Kay limpyo ang atong konsensya man no. Wa tay angay ikabalak ka. Darasan na ni Matoy magbutang-butang siya istorya nga makadaot nako. Si Marlon manggod. Nagkamantikod manggod ko. Nawa siya mahimutang tungod nimo. Sa ba din na nato nga di siya mahimutang. Nga wa man ta magtuyo nga di siya mahimutang. Basta kita kay wa gid gibuhat daotan niya man no. Si Matoy sab. Wa gid mo sulti. Kuno siya gisugo ni Marlon niya. Igo lang miingon nga. Paripunton siya dito ni Tiyo ni Musibyo. Ah, ni alam ta magunahon na og daotan batok ni Marlon man no eh. Tay, ano ba? So, dire. Oh, nakakita ka ba to eh? Sugo ko ni Sir Marlon yun. Alay. Lingkod. Ay, istorya tayo. Siyan, saan kayo may balita? Nagkagubot na dito? Wanyor, huwag yun malipay si Sir Marlon. Natapa dito si Mamang Paring o si Noy Sidro. Tuwa pagyapon sila dito? Asa si Sidro? Apa lagi nyor? Ang bitong galagon si Sir. Kaya man na siya pagigsultihi, tuwag yun po siya nga to. Ano tuwa pa magiging na siya dito? O saan magiging ang gibuhat? Kuhan ko nun nyor, makikimamat ko na siyang kaparintihan dito og mga kaigalaan. Maura? Oo, Dat. Unsam ng bayhana? Buwan na siya kapin dito? Wa pag siya mahuman og himamat sa mga kaparintihan niya dito? ulagi, ang butay nga nagdugay na nga to. Uyog sa niyang uyuan nga tugod si Sidro. Unsa magiging nakahatag og problema ni Marlon? Tungod na sa presensya ni Amparing? Mao gid nyor, ang uban, madadara man. Anak kadadyog babag nyor, kanay yun si Mamang Paring. Oo na. Kay tungod mo na siya pag-apila-pila ng kanding. Kay kuha pa ko mabisi ron. Taghal ko trabaho. Ako'y naghang ipaluap. Naghang ko yatiman. Kaya ako ginangatuon dito at tubango ko yun na siyang paring. Matagpa mo yun na siyang panubag. Bitaw nyor, magawa sa ning Mamang Paring eh. Samok sa kay na siya. Paday, sa akong pangagpas,
Murang nakibaw tingali na si Amparing sa birtud na ng kandinga sa iyang hiyas. Mura bitaw niyo. Toy, kung sabi mong paniid, Toy, tanabi ba si Amparing dito na malibang o kwarta ng kanding? Nakadungog ka ba? Kaya imong mga banabana dito, pagtanaw-tanaw, pagsursi-sursi mo sa lugar. Wa man yun. Kay bisan kay sa yung yuta, dili gini siya maghisgot. Pero mas interesado siya sa kanding. Magsige sa hisgotan ng kanding. Karon Domingo, madto ko. Sulti si Marlon. Dili ko mo gamit sa jeep. Kabayo kong gamiton. Kailang lang way makibaw, ha? O, nyor. Nya, di lang ko magdugay, nyor. Kung anton lang ko. Ah, sige. Magayo-ayo, ha? Lin. Oh, tay. Dito pala. Naman. Padlong nga nanay mo, kaya tingalig itong tinudon ang isulti nga. Igtubag siyang Sir Marlon. Na, iyara bagay ko na itong pagkikstorya, tay, kung magkatubang sila. Mo ba? Oh, Yahak na. iyara basad gyud siya mahadlok, tay, kay tinud-anay man ang iya. Muso man na pagsulti si Sir Marlon. Iya lagi ko nung daygan nga, di magtingwa si Sir Marlon ako. Kay, pong pang nanay, daghan mo ko na kay nag-uyab. Muso? Yang inon ana? Iya lagi ko nung ingnon, tay. Di ganan si nanay niya, uy, bisag dato pa na siya. Mo na isulti day? Oo. Kay kung mamatay ang tao, tay niya, makalabira, mailan ba din nagdato? Na, di ra bagyod ko na siya managana. Saan tao na inyong inahan, oy? Di ka mo pamusilon ni Sir Marlon kung inon ana inyong isulti. Na, di ra bagyod ko na to siya mahadlok, tay. Ano nanay mo? To dito sa luksungan ay. Sila uban ang floor. Nagwato sila na ako. Aso na po. Ako na bang gisultian si tatay nga muundang ako sa papangitas kanding. Magtukod lagi ta beauty parlor sister. Imo na rin isultian? Oh, murag nisugot gali to siya. Ayaw sa pag-apura, oy. Basta ako. Maundang na ko ana sister kay gikapoy na ko akong beauty na daot na. Ayaw sa ng beauty parlor. Pagitaon sa nato ang kanding. Maikog manggod ko yan sa mundang kay tukuran ba kong balay ni Sir Marlon. Aw udi ay sa. Hayo-hayo ninyo sister. Oy kay tukura naman day magbalay. O lagi? Nya sister. Ganahan na day kang matoy. Ganahan na lang. Bisi dili pa unta. Huy pag inaana sister. Kagwapo anang matoy. Ika! Guwapo! Sige ingon! Sige ingon kay siya ko no si Cesar Montano. Wala siya kuya pa na yung ingon siya mo. Ako gay na kuya pan sister. Dati mo dahil na! That's it! Uy, sister, magpadayon pa day daaning papangitas kanding. Ay, uy! Papadayon ta pagpangita kay maikog kang Sir Marlon. Maiubos na to siya. Ug makasanat alak, sus 20 gyud kabuk bata akong ihatag nimo. Sure pa. Dili may tiulo. Uy, grabe sa 21, sobra naman sa gahina. 20 lang. Uy, Hi, tay. Lovebirds, oh. tay. Nagselos ka no? Tay. Kokok birds. Bless ko tay, bless ko tay. Bless ko. Ngano ko taong bliss ka na ako sa anak ka? Di na mo ni kapugngan tay, oh. Ano ni kapungan? Wa pa kayo mo Hi, magkasal? Cesar! Kaya na siya, uy. Oo? Cesar, hi! Ah, gwapo kayo, uy. Tay. Ano lang good pag gulguol ya, good friend, good. Sus. Di na ako ni kapugngan. Saon man mao ni kapalaran mo nga maminyo ning laklak. Congrats kay Diday. Unya, ang isa di Sir Marlon, nga patukuran mo bay, ito man na. Bisag asa din dapitas iyang yuta. Mo jud toy. Unya, pakapinan pag 5 ka buklitson. Katulo. O usa ka bukla paunon. Plus ang imong gi-request nga ang inyong kaparintihan dito sa Mindanao. Ikalima. Pare on diri, 200 na ba katubok kabuok. Unya plano pa. Ay pagulguol ka. Bongga kay ka, sister. Ikaw ano, Okay na, kay okay na. request. Okay na.
Tuman man tanan. Uy, ay pagulgul dia sister. Ang imong heart sister, ay Tawag palabi. gold go all tay good. Mag-uol yug ko. Ngano man? Kay doon ako i-request nimo. Unsa man? Sulti na yun tay. Ako na gud ni imo gud ni magaron. Akong ihatag nimo kutob sa kong mahimo tungod lang nilaklak. Watay Sulti na yun. matay tayo. Iniguman sa kasal. Ngano man? Manglili ka? Pili ko taon. Oh, someday. Sulti na yun tay. Ayaw mo pagdog silaklak. Ha? Muna akong tuyo. Tuyo. Di lagi na kamo mo. Di marubata silaklak. Uy, naruhon ta nila ko eh. 21 ram kabukaw tong sabot. Unya, di ka kumumot yung magbata. Di lang sa tamang anak ko eh. Makamao koy. Magpadung sa di ka. Natural. Minyo na good me. Sumusod ka toy, uy. Ang gina sister. Uy, Toy. Ay lang sa mong pagpanganak, Toy. Uy, Ano di man? Naninyo naman ni. kung mahimo, ilain lang sa silaklak, aron kalikayan. Kalikayan nga unsa tay. Ang may natong buhaton, kitang duha magdog. Uy, Mao di ay ganahan kay ko ana sister. kita na magputay. Uy, Para ako. ang karina ko masawa.